Mayong adlaw kaninyong tanan, hinaot pa undaan nga ang Dios magauban kanunay kanato. So kumusta naman mo dinha? Kumusta ang init sa Pilipinas? Ang among panahon diri naging okay na, murag wala na kay snow, magpadulong na gyud ni sa spring o sa summer. So sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa panahon nga kami makabahin-bahin sa imong pulong. Lord, hinaot po unta nga kami mahibalo nga ikaw lang ang makahatag og katagbawan sa kauhaw sa among kinabuhi. Ginoo, tudloy kami, tabanga kami nga among masabtan ang gitudlo ni Juan nga ikaw lang makasatisfy sa among longing. Ikaw lang makahatag og kalipay sa among kinabuhi. Hinaot pa unta nga ubanan nimo kami, among giangkon nga ikaw lang ang tinuod nga magtutudlo karon. Ikaw ang tinuod nga rabbi. And Lord, ubanay kami, hinaot pa unta nga imong abrihan ang tagsa namo kakasing-kasing. Samtang kami gatuon sa imong balaang nga pulong. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Hey, daghang salamat sa mga tawo nga mitabang sa atong Bible study. O hinaot pa unta nga magkita kita. Hinaot pa unta nga maayo lang mo dinha. So kung walay mitabang niini, maglisod kita sa atong Bible study. So magpasalamat lang ko sa tanan. So ang atong lesson karon sa usang semana tungod kay Semana Santa, miadto kita sa sinulat ni Juan sa kapitulo 19 o sa kapitulo 20. May tungod sa pagkamatay sa atong Ginoong Jesucristo, gilansang siya sa cross ug nabanhaw paghuman og 3 ka adlaw. So normally unta sa atong pagtuon gikan sa kapitulo 3 moadto unta kita sa kapitulo 4 apan tungod sa Semana Santa sa akong giingon, miadto ta didto para atong tun-an ang atong tun-an og kita makahinumdom ang pagkamatay sa atong Ginoong Jesucristo, ang paghatag sa iyang kinabuhi alang kanato. So karong adlaw mubalik kita sa atong normal nga pagtuon. Atong pagtuon karon, muha na kita sa kapitulo 4 sa sinulat ni Juan. Dili nato malimtan nga ang tuyo, ang purpose, ang goal, ang aim ni Juan mao nga mahibaw-an nato nga siya ang manluluwas. Nga sa atong pagtuo o pagsalig na kaniya, kita adunay kinabuhi nga walay katapusan. So karon na at kita sa kapitulo 4. Sa kapitulo 3, si Juan nag-istorya may tungod ni Nicodemus. Si Nicodemus usa ka tawo nga inila sa katilingban. Ang iyang moralidad maayo, relihiyoso siya og husto, maayong tawo, sikat, kongresista siya. So og kauman miadto siya ni Jesus. Nangutana kung unsa siya nga may kinabuhi nga walay katapusan. Giinan siya ni Jesus nga kinahanglan nga magbag-o, kinahanglan adunay giingon nga born again atong giingon na ato nang gitudlo istoryahan ng born again. Natawo gikan sa langit, sa itaas. Natawo tungod sa Espiritu Santo nga mosulod sa atong kinabuhi nga mabag-o kita. So karong adlaw atong tun-an ang istorya ni Juan sa kapitulo 4. Sa kapitulo 3, usa ka tawo nga reliyoso, maayong tawo. Karon nag-istorya siya sa usa ka babae nga ang iyang past murag dili kaayo maayo. Apan mag-amping kita nga dili nato sawayon. Kay kung motulisok ta niya, aduna usay
upat ka kamot nga mutulisok nato, upat o tulo ka kamot ang mutulisok nato usab. So dili kita maghuna-huna nga mas maayo kita. So atong basahon na ang sinulat ni Juan sa kapitulo 4. Nakiksulti si Jesus sa babaeng taga Samaria. Ang mga Parisiyo, kini silang Parisiyo, sila ang mga haring gangis dito sa Israel. Sa panahon ni Jesus, nakabalita nga si Jesus nakakabig og nakabunyag og mas daghan pang mga tinunaan kay ni Juan. So unsa may ilang paglantaw nga mas sikat si Jesus kay ni Juan, daghan kaayong iyang nakabig, o unsa may reaction sa mga Hudiyo ani mga religious leaders. Magjelo sila nga ang power makuha na sa ubang mga tao. Ang ilang power nga sila makakwarta, sila ang nagkontrol sa mga tao sa Israel, mawala. So dili maayong paglantaw nila ni Jesus. So kini nabaw-an ni sa atong Ginoong Jesucristo. Verse 2, apan ang matuod mao nga si Jesus wala mangunay pagbunyag kundili ang iyang mga tinun-an. Kay kung atong tunan ang si Jesus sa dinhi pa 2000 na katuig karon, nagtudlo man siya may tungod sa kinabuhi nga walay katapusan. Nagtudlo siya sa maayong balita. So dinhi miingon si Juan, wala siya nagbunyag kundili ang iyang mga disipulo. So verse 3, busa sa pagkanungog ni Jesus ni ini, mibiya siya sa Hudiya ug mibalik sa Galilea. So atong tanawon ang mapa sa among pagbakasyon dito, sa among pagbisita dito sa unang pila na katuig karon. Ang Galilea tuwa sa norte sa itaas, o ang Judea sa ubos, Hudiya sa ubos. Ang tunga-tunga ana usa ka lugar nga Samaria. So tan-aw nato ni na ay norte, na ay tunga-tunga, na ay sa ubos, sa southern. Ang southern Israel dinha ang Jerusalem, ang Mount Moriah. So mao ni sitwasyon. Og at atong tan-awon sa versikulo 4, sa pagpaingon sa Galilea, gikinahanglan nga moagi gayud siya sa Samaria. Moagi gud siya. Kini ang historical background or ang cultural background ani akong iistorya. Sa panahon ni Jesus, ang mga taga Samaria o ang mga Jewish people, mga Hudiyo, dili ni sila amigo, kontra ni sila. Kay mga 600 years before, sa wala pa si Jesus, 600 katuig, kining mga Hudiyo, mga Jew, nabihag ni sila sa mga Assyrians, nabihag sila sa mga Babylonians. Kay ang Assyrians, Babylonians, sila ang powerful sa una. So nabihag sila, gamay silang country. So samtang mabihag sila, kuhaon sila dito. Apa na apoy ibilin. O ang gihimo sa mga Assyrians, Babylonians, magkuha po sila mga tao sa ubang lugar nga ibutang dito. I-mix la nila. So ang nahitabo, ang nga nahabilin nga mga Hudiyo, nag-asawa og dili Hudiyo. Ang ilang naasawa, nabana nila, nag-ampo og lain, nag-ampo og daghang kayong mga Diyos-Diyos. So ang paglantaw, so paghumag 70 katuig, ang mga Hudiyo gipabalik sila. Kini sila moingon, kami ang pure nga Hudiyo. Wala mi nag-asawa og laing mga relihiyon. Mga tao nga nagsimba og daghang Diyos-Diyos. So ang Hudiyo miingon sila nga kami ang pure, kamo makasasala mo. So mao na sitwasyon. So kini sila mga Hudiyo, kung moadto dito, kung gikan sa ubos sa Jerusalem, moadto sila sa taas sa Galilea, dili sila moagi sa Samaria. Bisag shortcut.
Mutabok sila sa Jordan River, pagkatapos mupataas sila, mubalik na tabok sila sa Jordan River sa taas, aron dili sila makaapak didto sa Samaria, kay mahugawan sila. So maunay istorya. So after that, so kadaghanan gyud dili mo agi didto. Apan tan-aw nato si Jesus miagi siya. Verse 4, sa iyang pagpaingon sa Galilea, gikinahanglan nga moagi gayud siya sa Samaria. Verse 5, nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria, nga gingandag Sychar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. 6, atoa didto ang atabay ni Jacob. Milingkod si Jesus tupad sa atabay o kay gikapoy. Kay gikapoy man siya sa panaw, mga alas 12 na kadto sa udto. So dinhi gisultian ta ni Juan nga si Jesus gikapoy o giuhaw po ni og nainitan. Karon sa Pilipinas init kaayo. So si Jesus atong makita nga tao di ay siya po. Pareha siya nato. Giuhaw, gikapoy, init kaayo. So then verse 7 and 8, niining tungura ang mga tinuna ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. So wala sila pagkaon, gutom sila. Si Jesus lang nahabilin dito sa atabay. Unya miabot ang usa ka babayeng Samarianhon. Aron pagkalos or pagkadbo og tubig, miingon si Jesus kaniya, paim na ra ko. So para sa ato okay lang ni, paim na ko. Ang babae mitubag, Hudiyo ka ug ako Samarianhon. Ug unya, nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom? Dinig explain ni Juan, kay ang mga Hudiyo god, ang mga Samarianhon wala may panagsandurotay. So ako nagiinan, wala sila'y fellowship. Ang ilang paglantaw sa usa ubos ka kaayo. So mao na ang babae na tingala. Kay nahibalo ang babae nga bisag sa baso lang nila, ang mga Hudiyo dili mo inom sa ilang baso kay mahugawan sila. So mao ni paglantaw sa babae, hey, nay Hudiyo din ha, galingkod. Og natingala siya, ngano makipag-istorya man yung mga kining Hudiyo ha? Nga dili man gyud sila makipag-istorya namo. So natingala siya. Verse 10, si Jesus mitubag, kung nasayod ka pa unta sa gasa sa Dios, o kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo ka gayud untag kaniya, ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi. O gisulti ni Jesus, kung nakaila pa unta ka, o kung kinsa ko, mangayo unta kag tubig, hatagan ka na kog tubig nga makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Verse 11, ang babae miingon, Sir, wala kay timba og lalom ang atabay. Asa ka man makakuha niya ng tubiga? So ang babae wala, kay balo wala pa makasabot. O unsay bot ipasabot ni Jesus. Ang iya ang giingon, tubig lang nga mainom. Insya wala kay timba ang lalom kayo. Tanaw nato kung makasabot ba ang babae sa giingon ni Jesus nga espirituhanon. Kining atabaya, miingon ang babae, hinatag sa among katigulangan nga si Jacob ug siya ug ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan, miinom gikan niini. Labaw ka pa ba di ay kang Jacob? Kini sa Jacob pila nini kagatus ka tuig. Miingon siya, si Jacob ang among kagikanan, miingon siya, labaw ka pa ba di ay kini Jacob? Unsa may atong isulti? Mas labaw ba si Jesus? Siya ang kabuhat sa kalibutan. Si Jesus mitubag, ang moinom ni ining tubiga, uhawon pag-usab. Kung miinom ining tubiga, yung Jesus, uhawon pag-usab. Apan,
ang mainom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon. Unsa may buti pasabot ni Hesus? Miingon ba siya nga kanang tubig nga mainom o miingon man siya nga kung ang ihatag niya dili na gyud uhawon, dili na unsa maning tubiga nga giingon ni Hesus? Gi-explicar niya kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan. Buhi ang ilang paglantaw sa unang panahon, tubod, buhi ang tubod. Maayong klase nga tubig, makahatag o kahimsog, kay ang tubig dili polluted, dili gikan sa atabay kundi gikan sa tubod. Mao day giingon ni Hesus nga ang akong ihatag dili polluted, makatabang. Og miingon siya kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga muhatag og buhing tubig. So buhi nga tubig og kinabuhing walay katapusan. Mao nay giingon ni Jesucristo. Lalum og jutay kaysa nasabtan sa babae. Unsa may atong mahibaw-an ani sa atong Ginoong Jesucristo? Ang atong relihiyon makahatag bag kinabuhi nga walay katapusan? Kinsa malay makahatag og kinabuhi nga walay katapusan sa giingon ni Juan? Ang atong Ginoong Jesucristo lang. 15, ang babae miingon, Sir, hatagi ako niining tubiga aron dili na ako uhawon og dili na usab ako moani sa pagkalos pagkabo niing tubiga. So wala gyapon siya makasabot. Miingon siya, basig di nako kung imo kong tagahan anang tubig. Dili nako magkabo-kabo diri kay sige namong may tubig basin og naa kay tubod nga nahibaw-an din karon. Apan lain ang buot ipasabot ni Hesus. And then verse 16, bantayan nato ning gisulti. O giingnan siya ni Hesus, lakaw, tawga ang imong bana ug balik nganhi. Verse 17, miingon ang babae, wala ako'y bana. Miingon ang babae. Si Hesus mitubag, husto ang giingon mo nga wala kay bana. Verse 18, diha kay 5 ka bana. Og ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gisulti kanako nga wala kay bana. Ang babae miingon, Sir, nagtuo ako nga propeta ka. So, unsa may gibati sa babae karon nga si Hesus nakakita sa iyang kagahapon, nakakita kung unsa ang iyang kinabuhi sa una. Kinahanglan mag-amping kita nga dili nato sawayon ang babae. Wala ta kay balo, si Juan wala musulti kanato. Ngano nga 5 siya bana? Posible ba siguro nga ang unang bana niya tapulan, dili makapakaon og asawa? Posible ba siguro nga ang iyang bana mahilig og ubang babae? Posible ba siguro nga ang iyang bana sa una sige siyang kulatahon? Wala ta kay balo. Apan nangita gyud siya og giuhaw gyud siya maayo nga relasyon, nga gusto siyang matagbaw sa kinabuhi. So dito siya nangita og katagbawan sa lalaki, sa iyang mabana. Makahatag ba to? Wala ang iyang bana, wala makahatag og kauhaw sa iyang gihandom nga siya unta malipay. How about us? Unsa man kita, makaing kita, dili ma itong siyang babae. Si Jesus sa atong gisulti na ni Juan nga giuhaw siya, gigutom, nainitan, tao siya. Kabalo kita. Apan dinhi ato usab nga mahibaw-an nga si Jesus nahibalo sa usag-usa, nahibalo siya sa kinabuhi sa babae. Una niya ning
pagkahibalag sa babae. Gituyo gyud ni Jesus nga moagi sila didto sa Samaria aron nga iyang mahibalag ning bayhana nga iyang masultian. Kita usab makahadlok kay si Jesus mahibalo sa atong kasing-kasing, mahibalo kinsa kita. Hain man kita ang babae nangitag katagbawan sa lalaki nga unta makahatag niya kalipay apan wala makahatag kalipay. How about ikaw ug ako? Hain man kita makakita og katagbawan sa atong kinabuhi. Ang uban siguro nato mangita kita og ang uban makaingon nga matagbaw nako sa kinabuhi kung aduna ko'y bag-ong cellphone. Ang uban siguro miingon kung naa ko'y girlfriend nga gwapa kaayo, matagbaw nako. Ang uban miingon nga kung naa ko'y dako kaayong balay. Ang uban miingon kung naa ko'y ang akong mga anak tanan makahuman sa university. So daghan pa na, daghan ta. Si Jesus nakahibalo kung hain ta gusto matagbaw. Apan kadaghanan ka nato nga atong gipangita, maka nga ang atong uhaw sa kinabuhi matagbaw, temporaryo lang. Mahurot lang na, dili na makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Si Jesus lang ang makahatag nga makatagbaw sa kauhaw nato sa atong kinabuhi. Verse 20, mura og wala ang babae, mura dili niya gustong i-continue ang conversation may tungod sa ang kinabuhi. Miingon siya ang among mga, sa verse 20, ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira, Gerizim. Apan kamong mga Hudiyo nag-ingon nga kinahanglan sa Jerusalem gayud simbahon ang Dios. Si Jesus miingon kaniya, babae dili na insulto, munay mahal, dako kayong respeta. Miingon siya, babae, tuuhi ako nga moabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbaha ang amahan. Dinhi ba niining bukira o sa Jerusalem ba? Kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong mga gisimba, apan kami mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudiyo. Apan mo nagisulti ni Jesus, verse 23, apan hapit na moabot ang panahon og karon ania na nga ang matuod nga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy magsimba kaniya. Unsa may gisulti ni Jesus sa babae? Ingon babae nga kamo nagsimba dinha sa Jerusalem, sa Mount Moriah, kami diri nagsimba. So ang iyang paglantaw nga kung musimba kita sa usa ka lugar. Si Jesus mingon dili na importante kung hain ka misimba, kung unsa kadako ang imong simbahan, kung hain dapita ka musimba. Nay uban nga muadto sa usa ka lugar kay didto sila magampo kay naa sila gusto. Apan dinhi si Jesus miingon nga dili importante ang lugar kung asa ka mosimba. Dili ang lugar, dili ang panahon, dili ang kadako sa simbahan. Miunsay giingon niya ang magsimba sa verse 23, hapit na moabot ang panahon nga karon ania na nga ang matuod nga magsimba, ang tinuod nga magsimba sa Ginoo. Magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Dili ang lugar. Yung siya, mao kini ang mga
magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy magsimba kaniya. So, magsimba sa espiritu ug kamatuoran. Espiritu. Kung wala, di ba si Nicodemus, kinahanglan miingon si Jesus, magbago ka pag-usab, mataw ka pag-usab. Ang Espiritu Santo musulod kanimo. Dinhi si Jesus mingon sa babae nga dili ka makasimba kung wala ang Espiritu sa sulod nimo. Ang Espiritu nga naa nimo nga nabag-o ka, nataw ka pag-usab, mao ni gikinahanglan si Ginoo. Og mingon siya og sa kamatuoran. Espiritu og sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy mosimba kaniya. Unsa man iyong kamatuoran? Na kinahanglan mahibalo kita kamatuoran aron nga makasimba kita sa tinuod. Kamatuoran kung kinsa ang atong gisimba. Kamatuoran kung kinsa si Jesus nga ato lang makita sa Biblia. Unang kamatuoran dili blind faith. Nahibalo kita kinsay atong gisimba. Wala kita gasimbag tao, gasimba kita Ginoo. Gasimba kita ni Jesus nga maoy naghatag o kinabuhi nga walay katapusan. Maoy nagpakamatay kanato. Nga maoy nakapakuha sa atong sala. Mao nay kamatuoran nga gikinahanglan nga kita mosimba. Dili di ay nga moingon kita nga, magsimba na ta. Kuha ang gitar, magsimba kita. Or kuha ang drums, butang drums para makasimba kita. Or mulukso-lukso ta, musayaw, mo na'y simba. Maayo gihapon na. Apan ang tinuod sa gisulti ni Jesus, nga ang pagsimba nga gikan sa sulud sa kasing-kasing. Mao itong pagsimba. Dili day nga daghang kitang iampo. Daghang kita magluhod-luhod kita dugay kaayo. Dili di ay. Ang giingon niya kana magsimba sa espiritus ug sa kamatuoran. Espiritu nga pagsimba nga gikan gyud sa atong kasing-kasing. Tungod sa Espiritu Santo nga naa sa sulud sa atong kasing-kasing. O sa kamatuoran nga makita lang nato sa Biblia. Mao nang gatuon kita karon. Kamatuoran kon kinsa si Jesus. Siya ang kumplito nga Ginoo, siya usab ang kumplito nga tawo. Gigutom siya og ato pong nahibawan nga siya makahibalo sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing. Verse 25, miingon kaniya ang babae, nasayod ako nga moani ang Misayas nga ginganlan og Kristo. Inagabot niya, iya kitang sultihan sa tanan. Si Jesus mitubag, ako nga nakigsulti kanimo, mao siya. Wow, dako kaayo. Nasabtan ba siguro sa babae unsay giingon ni Jesus? Nga katong Misayas ang manluluwas nga imong gipaabot, nga inyong gipaabot, ako karon ang nakipagsulti sa imong atubangan. Imagine, gipadayag niya ang iyang kaugalingon sa usa ka makasasala. Nga siya ang Misayas, siya ang manluluwas. Misayas nga ilang gipaabot og pila ka gatus ka tuig. Miingon si Jesus kaniya, ako kana. Verse 27, niadtong higayuna nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nikigsulti siya sa usa ka babae. Apan walay usa kanila nga nakapangutana sa babae kung kinsay iyang gusto. Kung unsay iyang gusto. O nangutana kang Jesus nganong nakigsulti siya sa babae. Unya gibiyan sa babae ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod ug giingnan niya ang mga tawo. Nalimtan niya nga magkabo day siya, excited siya. Dali, verse 29, dali kamo og tan-awa ninyo ang tawo nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat.
Siya na bakaha ang Misayas. Bosa, namiya sila sa lungsod ug nangadto kang Hesus. Niadtong higayuna ang mga tinunan miagda kang Hesus, Rabbi or Rabbi, kaon na. Apan siya mitubag, may pagkaon ako nga wala ninyo hisayre. Bosa ang mga tinunan nagpangutan-anay, may nagdala ba kahag pagkaon niya? Si Jesus miingon, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako og sa paghuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Ang mission di ay niya nga ang gisugo sa iyang amahan iyang tumanon. Dili ba nag-ingon man kamo nga upat pa ka bulan una moabot ang ting-ani apan tan-awan ninyo ang kaumahan, hinugna og ang mga bunga ug husto ng anihon. Ang nag-ani makadawat og suhol ug hipuson niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan. Aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo, miingon si Jesus, aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban mao'y naghago og kamo nabulahan sa ilang hinaguan. 39. Daghan sa mga Samarianhon ni adtong lungsura nanuo kang Hesus. Kay ang babayi miingon man, gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. So posible nga ang babae napasaylo siya sa iyang sala. Nakita niya ang iyang sala. Bosa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila. Og nagpabilin siya dito duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kang Hesus tungod sa iyang gisulti. Verse 42, giingnan nila ang babae, mituo na kami karon dili na tungod sa imong gisulti kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami nga siya mao gayod ang manluluwas sa kalibutan. Katingalahan kaayo ni kay ang makasasala sa atong paglantaw gigamit ni Hesus aron pagsangyaw sa maayong balita. Miadto siya dito sa lungsod. Gikuha niya, ginakonvince niya ang mga tao nga ang Misayas na miabot na. Gigamit sa Ginoo siya. Bisag kinsa gamiton sa Ginoo. Ikaw ug ako. Gamiton kita sa pagsabwag sa maayong balita. Miingon si Jesus, dili lang sa pagkaon kita nabuhi, kundili sa pag-alagad sa Ginoo. So, dako ang tong kalipay nga kitang makasasala, gamiton kita sa Ginoo. Nang gusto sa Ginoo nga tan-aw nato ang atong kaugalingon. Tan-aw nato unsa may prioridad sa atong kinabuhi. Unsa may makapalipay nato. Unsa may makapatagbaw sa atong kauhaw. Kini bang yutan-on lang o ang langit nun? Ikaw ug ako lang ang maka-answer sa question. Hinaot pa ta nga ang atong plano, ang Espiritu Santo mao'y magauban ka nato nga mao'y makasulod sa atong kasing-kasing nga makaingon nga kita gakinahanglan og manluluwas nga mapasaylo kita ug aron nga kita magamit. Hinaot pa unta nga atong imbitahon ang Ginoo nga mosulod sa atong kasing-kasing aron nga kita makaampo, makasimba sa tinuod gyud. Magampo kita. Among Amahang nga langit nun, daghang salamat sa gisulat ni Juan
Daghang salamat nga ikaw ang tuburan sa among kinabuhi, nga ikaw lang makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Daghang salamat usab sa mga tao nga among mga kaila, mga pamilya, hinaot pa unta nga amo silang sultihan may tungod sa kinabuhi nga among ihatag, nga ikaw lang makatagbaw sa kauhaw sa kinabuhi karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.